na 77, no? Oh, chapter 77. So, kita mo. Kita rin. Verse 1 to 20. Amen. Kung kita nga, tubag-tubag ta din sa ulahin sa mga. Okay? Kaya kanya is kalipay, panahon sa kaluan. Mituwaw ako sa Diyos, mituwaw ako kaniya, aron lugon ni ako. Sa panahon sa Krisdanan, gisangpit ko ang Ginoo. Sa tibuok gabi, gibayaw ko ang akong kamot sa pagampo. Apan wala mahupay ang akong kagul-anan. Naghuna-huna ako sa Diyos, ug nanghupang ako. Namalandong ako, ug nawad-ag kadasig. Wala niya ako pakatulgas sa tibuok gabi. Nahasol ako pag-ayo ug dili makasulti. Gihandom ko ang nangaging mga adlaw, ug hinumduman ko ang mga labay katuigan. Sa tibuok gabi namalandong ako, ug kini ang gipangutana ko sa akong kaugalingon. Isalikway ba ako sa Ginoo hangtod sa kahangguran? Dili na bagayod siya mahinuot kanako? Wala na ba siya mahigugma kanako? Dili na ba niya tumanon ang iyang saad? Nalimot na ba ang Diyos sa pagkaluoy? Gipulihan ba sa kasuko ang iyang kaluoy? Unya miingon ako, ang gikasakitan ko pag-ayo, mao nga ang Dios wala na magpakita sa iyang gahom. Hinumduman ko o Ginoo ang gamhanan mong mga buhat. Handumon ko ang mga nabuhat mong katingalahan sa nangaging panahon. Landungon ko ang tanan nga imong nabuhat, o ginuktukan ko ang tanan mong nahimo. Balaan o Diyos ang tanan mong pamaagi. Walay Diyos nga sama kanimo kagamhanan. Ikaw ang Dios nga naghimog mga milagro, o gipakita mo sa kasanhuran ang imong gahom. Pinaagi sa imong gahom, giluwas mo ang imong katawhan, ang mga kaliwat ni Jacob ug ni Jose. Sa pagkakita kanimo sa mga katubigan o Dios, nalisang sila og mikurog ang kahiladman sa dagat. Nagpaulan ang mga panganod, midalugdog ang kalangitan, ug mikilab ang kilat sa tanang dapit. Ang pagkagahob sa imong dalugdog milukop sa kalangitan, ug ang mga kiplat sa kilat midanag sa tibuok kalibutan, mikurog ug natay-og ang yuta. Milakaw ka sa dagat ug gitadlas mo ang lalong nga lawod apan dili makita ang imong mga puno. Sama sa magbalantay sa karnero, gitultulan mo ang imong katawhan, pinaagi kang Moses o kang Aaron, nga maoy nangulo kanila. Amen. Naabtik na din mga pagtuon. Kaya ka lang, mas arabat ka ba nung resulta na to? Kanya, late kayo ta mag-study. So, sa ako ang natun-ano, sa rajin ako ang natun-ani, mga rajin ako ang ma-share. So, ito ang title ani is Kalipay Panahon sa The Lord is open. Oh Lord, tumugin dito ulan mo. Yeah. Go to Mark.
sa iyang kalipan panahon sa pagtuo. So, unang-una, ang buhat sa tao, makita nato sa verse 1 hangtod sa verse 1 na hangtod sa verse 3. Sa mga questions ko ni mga position, kung sa ang bati, kung sa iyang gibuhat panahon sa pag-uol, kung sa unsang paagi siya nalipay panahon sa pag-uol, o wala na ba po ang Ginoo makakita sa iyang kahon sa katao. Sumala siya do. So, una-una, ang gibuhat din sa tao, verse 1 to 3. So, nag-goal siya, pero gidayin siya sa Ginoo. Ano siya dili? Idoon siya ba? Ituwaw ako sa Diyos, ituwaw ako ng Diyos. Idoon siya, magkaroon ng ampo siya. Sa panahon sa karisbanan, isang ko ang Ginoo. Sa tinuog gabi, bayaw ko ang akong kamot sa pag-ampo. Kapan, wala makupay ang akong pag-ampo. Naghuna-huna ako sa Diyos, ang makupang ako. Namalandong ako, nawag-up kadasa. Muna siya, ang iyang ibuhat, ang nahitabo sa iya panahon sa iyang pag-uol. Yan na siya mga question sa iyang pagbalingon. Mabala na to, dili unsa ba ang main reason ngano maay kabuol lang sa katao. Ano gibati niya dili ang iyang pag-uol. So, before na tamo ko si dili unsa ba ang mga doubts sa tao panahon sa iyang pag-uol. So, ano siya, verse number 4 to 7 to 9, ano siya iyang doubts. Isalikway ba ako sa Ginoo hangtod sa kahanduran? Dili na ba gayud siya mahimuot kanako? Wala na ba siya mahigugma kanako? Dili na ba niya tumanon ang iyang saad? Nalimot na ba ang Diyos sa pagkaluoy? Gipulihan na ba sa kasuko ang iyang kaluoy? Laba mo ni mga question. Panahon sa iyang kasakit, iyang pagbuol, mga pagsulay. Kung mga question, na siya mga questions kung napa ba ang Ginoo sa iyang side? Napa ba ang Ginoo nga naminaw sa iyang mga pag-ampo? Napa ba ang Ginoo nga kanang muhupay sa iyang kasing-kasing nga nabuol? Ano ba? Karon unsa may reason kanang nabati ko niya? Unsa may main reason sa iyang mga doubts? Dili sa first 10 na iyang giingon, verse 10, ang main reason, unya giingon ako. Ang ikasakitan ko pag-ayo, mao nga ang Dios wala na magpakita sa iyang ako. So, mao na siya, sa ako pag-study, mao na siya ang mahimong rason, ngano nga siya sa pag-uol karon. Or unsa ba or any situation sa present nato karon nga panahon, unsa ba ang mga rason nga ngano naka sa pag-uol, naka sa kalisod, unsa ba? Or unsa ba ng mga rason nga nung questions naka sa Ginoo? Sa imong sarili, unsa siya? No, kabalo man jud ta sa ato deep inside sa atong pagbalingon, kabalo man ta sa relasyon jud nato sa Ginoo, unsa mga question nato sa iya ha. Kasi reason nga nung naakay mga anak. So, ani lang ang, since may mga, naman din kayo mga reason na, di ba ginanayawasan. Anong feeling ni mo, wala nang Ginoo sa imong side, wala na siya naminaw sa imong mga pag-ampo, wala na siya mga nagpakita sa iyang gahumbay, panahon sa imong kalisdanan, sa imong kasakit, kabuol, anak, God, sa kalisod, sa kinabuhi, o ba, anak. So, na-feel ni mo nga, basi gipasagdan na ka sa Ginoo, basi nabibiyaan na ka, anak. So, para mabuhat nato ng dili mahimong mag-stuck lang ta nga mahimong forever lang gyud ta magkabuol. Mahimong maguol. Ang buhaton lang nato ang iyang gibuhat dili. So sa verse 11,
hangtod na siya sa 12, 20, ang iyang giingon diri, verse 11 hangtod sa 20. So, makita man nato sa verse 11 ang sa iyang gibuhat, no? So, siya, hinumduman ko o Ginoo ang gamhanan mong mga buhat. Handumon ko ang mga nabuhat mong katingalahan sa nangaging panahon. Panandungon ko ang tanan nga imong nabuhat o hinuktukan ko ang tanan mong nahimo. So, ang iyang gibuhat, bisan pag nabuol siya, na siya mga doubts, na siya mga question na sa Ginoo. Pero ang iyang gibuhat is iyang hinumduman ang mga nabuhat sa Ginoo sa iyang past life ba. So, dili forever nga, though nata, remote karon ang Ginoo sa imong kinabuhi, pero dili dili ingon nga wala nabuhat ang Ginoo sa imong dati, di ba? Before. So, sa imong kabuol karon, hinumdumi lang ang mga nangagi. Diyon sa kapag-atiman sa Ginoo, diyon sa kaniya pag-amping, sa edad nimo karon nga naabot ka ana, tungod sa milagro sa Ginoo, sa iyahang paghigugma sa imuha, sa iyahang atiman, pag-provide sa imong needs, sa iyahang pagluwas, especially ang pagluwas sa imuha, nganong naabot ka sa inyong ani karon, no? Ang mga hinumdumi lang ang mga napas. So, ana siya, ug kanang luyo sa paghinumdum, pamalandungan din mo siya unsa ang buhat sa Ginoo sa imuha bisan pag naka sa kalisdanan karon pero sa past unsa iyahang nahatag sa imuha. So, ano siya, no? Sa 12, palandungan ko ang tanan nga imong nabuhat o hinuktukan ko ang tanan mong nahimo. Balaan o Diyos ang tanan mong pamaagi. Walay Diyos nga sama kanimo kagamhanan. Ikaw ang Diyos nga naghimog mga milagro o gipakita mo sa kanasuran ang imong gahom. Pinaagi sa imong gahom, giluwas mo ang imong katawhan ang mga kaliwat ni Jacob ug ni Jose. Sa pagkakita kanimo sa mga katubigan o Diyos, nalisang sila ug mikurog ang kahiladman sa dagat. Nagpaulan ang mga panganod, nigalugdog ang kalangitan ug mikilab ang kilat sa tanang dapit. Ang kagahog sa imong galugdog nilukop sa kalangitan, ug ang mga kidlap sa kilat midan-ag sa tibuok kalibutan, mikurog ug natay-og ang yuta. Milakaw ka sa dagat ug itadlas mo ang lalom nga lawod, apan dili makita ang imong mga tulog. Sama sa nagbalantay sa karnero, gitultulan mo ang imong katawhan, pinaagi kang Moises, ug kang Aaron nga maoy ng. So, luyo sa iyahang gibati karon, iyahang sitwasyon, gipamalandungan niya ang tanan nga nabuhat sa Ginoo. So, mao ni siya 13 hangtod sa 20. I-mention niya diri ang gibuhat sa Ginoo sa mga past. Kini na sa Old Testament man ta, so kining 15 hangtod sa 16 hangtod sa 20, mao ni ang mga nahitabo sa mga ato ang mga katigulangan ba, ato ang mga katigulangan ta. So diri na ako mga verses nga gipang take note diri sa verse 16. Sa pagkakita kanimo sa mga katubigan o Diyos, nalisang sila og mikurog ang kahiladman sa dagat. So, kana past nga nahitabo sa atong mga katigulangan, kita siya sa Exodus 4, chapter 14, verse 21 na si Moses, giisa niya ang iyahang kamot ug ang Ginoo gitungan nga ang dagat. So, mauna siya isa sa mga iyahang nahimumduman nga gibuhat sa Ginoo kung iyon sa Ginoo pagpangga ang iyahang katawhan. Nga sa verse 17, nagpaulan ang mga panganod, migalugdog ang kalangitan, ug mikilab ang kilat sa tanang dapit. So na-take note diri nga Bible verse sa Judge chapter 5 verse 4, gipalinog o gipaulan sa Ginoo ang kabukiran sa Seir o Pudumina o Sinai. So, nakahinumdum man ta atong diba, ipalinog dito sa Ginoo ang kabukiran, diba?
sa past. So, boto. Unya sa 18, ang paggahob sa imong dalugdog, milukog sa kalangitan ug ang magkidlap sa kilat, midanag sa kalibutan. Mikurog ug matayog ang yuta. So, mao to siya. Nga, sa verse 19, milakaw ka sa dagat, kung itadlas mo ang lalong mga laot, apan dili makita ang imong mga tulog. Pakita natin ni di ba, naka-remember ka sa Matthew chapter 14, verse 22 na si Jesus milakaw sa tubig, di ba? Mao na siya nagtago. So, sa verse 20, sama sa magbalantay sa karniro, itultulan mo ang imong katawhan, pinaagi kay Moses o kamaaron na baon ng ulo kanila. So, mao lang to nga, ang nakitabo dito sa Sinai sa 40 years na paglakaw nila nga, ang Ginoo nga nagmong sila sa ang mag-guide sa gabi, siya nagmong bulan, yung pagka-adlaw siya ang nagmong pag-ahon. So, mao to siya ang mga napas na pamalandungan diri sa isa katawhan nga nagibati o kabuol. So, kung saan ang reflection ano sa kata. So, note diri pwede man dahil tamalipay, diba? Panahon sa kabuol. Why not be na to? Pwede ka dahil, positive lang ka, diba? Pwede man dahil siya, sila pamalandungan natin lang. Doon nakag sa kabuol, hindi na ka dapat mahimong magpabili na nabuol ka. Remember the past ka, tungkol sa kasunod. Nasa kanya kita makaroon. Nabuol lang ka, pero kung sa kayo naagdan mo ka ron. Ano ba? Ako ang pagkamalan mo study at sa quick time lang. Pero salamat ko sa Ginoo. Nagtito ako na-learn. Ako nagtito. So, ako nagtito ako i-share. So, gagawin application lang sa nato kung mahulong malipay ka naman sa kapitay. So, back malipayon, tuyo sa kapaganan, kabisod, babae o masakit, kaya dahil sa Ginoo, sa butuhan sa isa katao diri. Padayon, paginin sa ilang sa tabakan, sa padayon sa pagsali, tuo, niya, ayaw i-remind ang karon, niya, remember the past, tuyo sa kasalukuyan. Conclusion nato, na nakoy, sa conclusion nato, sa kalipay, pagdating sa kakuon, bisan ang sa man ang mahitabo, sa man atong matiyon, sa man ato sa may mahitabo sa mga karon, or sa ba ang wala na nagparamdam sa imuha, or feeling ba nimo layo na ka sa Ginoo, ang Ginoo layo na sa imuha, we still have faith na gihapon nga kay kabalot ta kung mamuhat ang Ginoo sa past, mamuhat po siya sa present. So, kung iya kang gipakitaan o bilagro sa una, kung hapon na karon kung sa umaabot. So, how much more kaya sa umaabot na panahon. So, kung unsa man ang gibati sa imong kasing-kasing, naman sa kabuol, ignore lang, ignore lang. Be positive lang ka. Pulihi siya sa kalipay. Remember the past. May mga panahon yun nga ang feeling nato ba wala ga paminaw ang Ginoo, wala ga ginadungog ato ang mga pag-ampo. Ano lang, be still. Ano lang, pabilin. Kaya ang ato ang gibati mawala naman, diba? Bawa, kung nasuko ka karon, dalipay makataod-taod, ana lang ba? Mawala lang ato ang gibati. Dili pareho sa Ginoo nga feeling ni mo nawala, pero magpabilin lang siya. Wala, ano na kanina ba? Panigaan, itanawa na ka kung saan yun mo. Diba? Kung saan mo pag-overcome sa imong sitwasyon karon. So, unlike sa Ginoo nga pabilin lang, nga nagpabilin, mas nakailamang kita ko sa atong pagpabilin, nakailamang kita sa Ginoo. Nga, pabilin mo gina siya hangtod sa like sa Ginoo, nagapabilin siya sa ato ang hangtod sa hangtod. So, be still, lang, be happy, and remember the past. So,
Amen. Mao lang po ako ang praise God. So, sa sunod na bahin, Sige, kita sa itong salamat sa na-share. Painudong kita sa itong karaan. Nagirami na po yung karaan. Sige, ito talaga sa concern na to. Masabi siya sa ulan ba? Sige. Sige, dito ka. Usagod, Mark. Kunti, Mark. Magpasalamat. O prayer concern. Salamat rin ko ang maayos yung nagdinuo sa kapit mo kinabuhi even in this week June. I'm very grateful for the opportunity ang makajoin dito sa guys, ano sa prepared concerns ano na dyan ano na dyan more knowledge, wisdom, even ka ng discernment kung ano kinabuhi